Ayo lagi, ayo lagi. Online na ba? Ayo lagi, din mo. Online na. Wah, sultana. Di ka pa online ka, tagupa na lang. Nawang iPhone. Saan may nato rin? Ang kabaw kang inuslar nato. Di mo ka pahuwa mo. Kadiyot lang. Sus. Pasagdi lang. Basta ako'y madato, tanawa lang. Sus. Madato kay mo ka ni payo. Nga ni payo mo ko ni. Magakuha po ni. Sagdi lang. Sa ako yung madato. Ano building nga dira? Ako na yung mga daan para ninyo. Sabi na daan eh. Ako yung madato lagi. Na, tanan ba yung airport? Wow. Sa ako lang madato. Ako magparitoke ko. Kani pangilong na ako. Paritoke? Di na nagayang lang paritoke. Iparenovate na na. Ako yung madato lagi. Kanang Titanic. Ako na mo't nagpako. Di ko matuwa na lagi. Barko, butang pako. Titanic pagid. Di ko matuwa na. Story na siya. Sos, kaya sa mga pangandoy ninyo eh. Barko nga. Nipako. Magparitoke. Tagabayan nga na airport. Basta yung grabe yaw yung mga kuha na yung mga pangandoy. Kung ako, ngayon ako yung madato. Kaya kuya kay kung pangandoy, kung ako yung dato. Kaya tanan tao sa kalibutan. Puro dato. Nanggaw na yung pangandoy ninyo eh. Ako yung dato lagi. Yang truck, ako yung pabutang tiil eh. Nga na magagdi. Tangan na ako. Wala. Yaw ako pangandoy ni mo. Kana truck, pabutangan din nagtiil. Yaw ako ni mo. Uy, kung ako yung madato, pagtangan nila kong tiil. Babod lang. Pagpagi ko madato. Sus! Ay, sus! Kung ako madato. Kung ako madato. Ang karsada, himuna kong dagat. Ang dagat, himuna kong karsada. Yan ang sinasabing daang matuwid. Ako madato. Ano isda? Tawag sa nina. Ang isda, butangan sinina. Posible. Kayo na, oy. Uy, boss niyo sa nina. May aesthetic ba? Sus! Kanang aesthetics ninyo. Ako na madato. Basta ako na madato. Pubrigid. Dato, lagi me. Mapubre ang balik. Himuna kong karsada. Mapubre ang balik. Ako madato magpalit ko. Sus, gusto ko yung madato. Sus, ano? Magit sa? Dako na madato lagi. Bata. Bay, gusto kita pikan nyo rin, bay. Naam, di na day. Naam, di dira day. Lagi atay karon mga mata. Karon ba marabot? O karon lagi usa kita pikan nyo rin. Ay, sila rin. Pambugay. Kisa ko na madato ko no. Nanasad, pambugay na sad. Ako yung madato lagi. Kamu. Pangutahan diri. Mangita ko to, ipakulata na mo. Bago bigabot, kisog na bugay. Siyama mo. Ikaw pod. Saman, manukol mo. No. Grabe, wait to ba yun? Ate na prank! Yo, kung sada. Ako sa. Ayaw sa. Ayaw ba pila? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Yo, mga pangandoy ninyo eh. Titanic. Pa airport. Nga, unsa to usta? Kung ako'y madato. Ang karsada, imo nung data. Ang dadat nun, dadat.
What's Og salamat din no kay inyong gihuman among video og paglantas ang video. Og kinsa tong magpa-shoutout, please comment #patagad. Og shoutout ko sa nisuporta namo sila Ate Jillian Shin from Japan og si Video Vista View from Canada. Thank you kay ninyo, salamat kayo. And ayaw po nyo kalimti og subscribe sa among YouTube channel Malingin Tabaners og kuan. iPod nyo kalimti ang notification bell og nang click ang dako nga button nya. Og nya thank you po sa kuan day. Thank you po ko sa nasuporta namo MB Biners. Unsa naot ko na suportaan ninyo tudantod. Oh, shout out ko nilang Sir Ryan, Crystal Entera, Ejeli, Justin Sitinta. Shoutout ko sa mga editor nga si Dean Yusif. Thank you kay Noy kay imo ging suportaan og imo ging gibuhat ang tanan nimong buhaton para namo. Salamat kay nimo nya. Og shoutout ko nila Milniyang og Chris Ann og Midan nyo og Ivy Yang. Thank you sa mga MB Natics nga nisuporta namo. Salamat kay ninyo. Shoutout ko ninyo nadalo og si kuan Dagol Pitugo. Og shoutout po kong Gisami Kanyete. Salamat kay mga MB Biners ha. Salamat kay sa inyong suporta namo. Shoutout ko MB Natics. I love you all. Basta, tindahan ni Guanay! Tindahan at Kaligaya! Crispy Pride! Loyal daw sa imo